Sa atong ebanghelyo karon, atong nadungog, kasi Jesus mihatag og pahimangno sa tanan, nga dili sundon ang tao nga mga tig pakaron ingnon. Mga tao nga dili matinud-anon sa pagbuhat og maayo alang sa Dios, sa kaugalingon ug sa ilang isig kaingon. Si Jesus mingon, ayaw gayud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao ug midugang pagayud siya pagingon, ug kung mag-ampo ka, ayaw pa nag-ingon sa mga tig pakaron ingnon. Gusto silang magtindog nga mag-ampo sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga eskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Maigsuon, kining maong ebanghelyo maghagit kanato una sa tanan nga ato untang likayan ang tanang matang sa pagkatig paka aron ingnon. We must avoid being hypocrite. Unsa man ang pasabot nining maong pulong tig pakaron ingnon o hypocrite. The Greek word for hypocrite is hypocritai, a term meaning an actor. On the stage, an actor takes on a character that is different from his own person. Everything he does is only for show. He is just acting and pretending. Maigsuhon, usahay na sama usab kita nining mga Pariseo sa atong ebanghelyo karon. Kita usab sa makadaghan nga panahon nahimo usab kitang mga tig pakaaron ingnon. Mao nga gihagit kita sa atong ebanghelyo karon nga unta mamahimo kitang matinud-anon sa atong kaugalingon. Gani adunay panultihon nga nagkanayon, being sincere is a billion times better than pretending to be someone you are not. Mas maayo nga mamahimo kitang matinud-anon kaysa magpretend kita nga maayo apan puno di ay kita sa pagtakuban sa atong kaugalingon. Maigsuon, ato untang paningkamutan nga mamahimo kitang matinud-anon ug dili pakitang tao lamang ug wala magmatinud-anon sa atong kaugalingon. Unsa man daw ang ilhanan sa mga taong matinud-anon ngadto sa mga tawo nga dili matinud-anon o mga tig pakaron ingnon? Genuine people versus fake people. Unsa man ang atong ilhanan? Mao kuno kini. Una, genuine people, they express their opinion openly. Fake people, they gossip a lot. Ang tao nga matinud-anon, mo-express sa iyang opinion. Pero ang taong mga tigpakarong ingnon, mga piki nga tao, they gossip a lot. Genuine people, they always try their best to live up their promises. Fake people, they make commitments easily but seldom keep them. Genuine people, they admire others and often praise others. Fake people, they criticize others to make themselves look great. Genuine people, they are nice and helpful most of the time. Fake people, they are only nice when they have a hidden agenda. Ang mga piki nga mga tao, maayo lang na siya kung dunay kinahanglan nimo. Igsuon, pagbantay sa mga taong mga tig paka aron ingnon, wala magmatinud-anon sa ilang kaugalingon. Ikaduhang hagit alang kanato, Jesus wants to focus on the purity of our heart. For Jesus, observance of the law would only be praiseworthy if this is done with a good heart and mind. Gani adunay panutihon nga nagkanayon, create a life that is beautiful on the inside, not just looks good on the outside. Himo ang kinabuhi nga nindot sa sulod, dili nang nindot lang tan-awon sa gawas. What is important for God is the inside of the person. Unsa man ang anaa sa imong kasing-kasing sa imong pagbuhat nining mga butanga,
Imo bang gibuhat kini tinukmod sa gugma o pakitang tao lang ang tanan? God, who sees the heart of the person, would not be happy if we are doing things merely for show. Dili gyud malipay ang Ginoo kung kining atong pagsimba, pagbuhat ug maayo pakitang tao lamang. Kini unta tinukmod sa atong gugma ngadto sa Dios. Sa katapusan mga igsuon, Jesus wants conversion of our life. Jesus wants inner conversion, that is to get rid from all hypocrisy, dishonesty, and pretensions. Gusto sa Dios nga mamahimo kitang matinud-anon, walay pagtakuban sa atong kaugalingon. Maigsuon, kini ang hagit alang kanatong tanan, ug ato kining pangayuon nga grasya, nining maong santos nga misa, nga ato untang likayan ang tanang matang sapagkatig pakaron ingnon, aron kita magpuyo nga matinud-anon o malipayon. Hinaot paunta.